Welcome to my channel. Enjoy watching. Yun guys. Scorpio, welcome dito sa aking channel, Kapalaran 88 Scorpio. Alamin natin kung anong messages, vibration, gabay, energy. Manibino, sumana ba daw mo? Nakabra ka man, di ka man Sige na! Baan na! Ubaan na ba daw mo? Yan! Manibino, sumana ba daw mo? Mana Manibino? Puro ba na din yan? Mana ba daw? Baba na ba daw mo, te? Baba na, te! Ay, nakapanti na lang kaya! Ikaw na, be! Baba na, Jenny, kamali ka! Baba na, be, daw mo! Baba na! Lalaki! Ano naman, Jenny? Dali na ka mo! Nakasaikling ka man! Lula, nakasaikling ka man! Ay, Mana Jenny! Mana Jenny! Mana Jenny! Mana Jenny! Di ba ko kamali? Yung pantita! Mana Jenny, dali na! Nag-iintip pa rin sana! Di ba ko kamali? Manila, dali na! Manilin! Mana ka siya, di ka siya ka-shoot! Manahilin! Alate! Manahilin! Ba na manahilin? Nakapantila! Ikaw, Majini! Ah! Daw kita!
mag-join sa mga karawat, makikooperate, makisalamuha, makisama, and sana po i-enjoy tayo ning maghapon na ini. Gabos po, wini-welcome ko ang gabos na barangay BHW. Salamat po. Salamat po, ante. Ang sunod pa po na sumba dagat. Masurumba po kita. Di lang po sa may gilid. Gabos po da mag-participate. Daiman tatao o tatao magbayli, mag-participate po. Mamol ka po daan dai magbayli. Wala lang ang bayan ko nila. Muli ang bayan. Sa likod.